Hello guys, may buntag sa inyo na niya guys. For this video guys, maglimpyo taning kuan guys. Bermuda guys, yung mga sakot nga nagkaputubo di guys, kuhaon guys. Para limpyo ang bermuda guys. Dagko mo ni guys, hindi na ito ni kuhaon guys. May klase rin ng mga bata guys, sa isa paduman. Ang limpyo tatiri sa kuan guys, bermuda guys. Yung limpyo guys. Kuhaon na yung mga sakot-sakot ba.